Hello mga kapobre, for today's video na ami karon diri sa Coripan, Zamboanga del Sur mga kapobre, aning kahumayan. Kay kini nga saging mga kapobre, gusto nila kwaon kay lungagon lagi yung nila mo niya mo gipalit mga kapobre. Unya, kay sila perti mga hangula gusto daw nila nga ang saging kuno butangan kuno nako og challenge nga kay layo-layo pero ang sweldo gusto kuno sila makasapi. So mo ni ako ni sing gi-challenge mga kapobre og kinsay una makasaka ni sa ibabaw na ay 500, gibitay na ko ang 500 sa ibabaw sa bunga mga kapobre. Karon kay na naman mi diri sa sagingan, ila daw salon mao na gipahapin na nilag dahon. Para kuno dili kuno sila mabunog. Oy nabali naman huno ni sila nun manoy mabunog nga ang saging wantay mahulog. Nganong sila mabunog o tan-awa mga arte kayo gipamutangag dahon. Dayon siyempre kay ako may na-address babaw, ako may magtaga ni mga kapobre. Ila, tanawa, ila ko nung salon, pero mga buta kayo. Panas lang na, girl, boy, bakla, boy, agay kompleto na dyan may anay ka po ba. Tanawa. Pahunat-hunat ba na sila, piti dito mga dagkuag sinagitan. Nano yung sabasakan, mao niya mga trakturan mga kapobre. Ang traktor, wala pa na ako na-upload mga kapobre, kaya mahina ang kalaban mga kapobre. Ako pa yung mag-edit ani mga kapobre, so watuwat lang ta. Karon, nagsugod na kog hapak anang saging mga kapobre, kay excited kining upat tiri pila ni kubok. Upat ka buok ila lagi daw salon be. Tanaw na tong makasalo ba nga pati pinang bugata. Tanaw na ipakita ko na lang pagkalalaki. Abi ko mga babae ni duha ra may laki ani friendship si Cookie. Pero hapit-hapit na ni natulo mga kapobre ang babae kay si Cookie mo ingon na mag ay kabantay mo sa vlog murag singgit apog ay. Tanawa manghangol jud kay saging gusto yung salon. Tanawa ra ang si Inday talawan kayo. Na may galis tunga ni Aki. Dayon ka na mga kapobre gidoon lang ako na kay ako nang kuaan og kanang paluwa. Kay dili lang na diha tama na among saging mga kapobre. Dad-o na muna siya dito tumoy sa basakan sa tunga-tunga kay para sa among challenge karon nga butangan og 500 na ang bunga nga magbitay para sa dili pud in town may mga bunog mga kapobre. Gusto ko moapil niya di man ko nila papilon di. Ako na lang sige giyaw-yaw diri sa kamera. Gikuan ako nagkuan palwa para iniguman na nagkuag palwa mga kapobre. Dayungan nila na kay mga laki gid daw sila o sila pa mga turo ni mga turo na silang kabaw. Dayon pagkahuman na mughawan na ng mga kapobre ubay-ubay na mi diri o naman pud si kuya mo nang gitabangan mig alsa. Si Cookie maragwa lang chillax lang. Ang mga lalaki ipaalsa ay mga babae sila man daw kusgan. So ako dito nagtara ra ko. Nadungog niya si Inday perding na grabe si friendship ba kusgan kayo. Nanam ko na siya hinog mga kapobre ang saging pero sayang kay kuan butikol ba. Naniyanta kay Lungagon. Ami mga bata diri mga kapobre. So tanawa number 40 sa baluta. Friendship pagkakapitan unsa kay plataporma ni ato ni pangutanon. Nantanas okay. Chillax sa kay dudong Cookie. Gunit-gunit lang, walay bugat. Kurang nangusog ana murag si Raymond jud og si friendship kay ang Inday pud utro pud magsuroy-suroy ra man pud agoy na bata. Kinsa man yung bata. Mo na ni. Nanami sa spot nga nindut kay view mga kapobre diha. Tunga-tunga sa basakan dira na muna ibutang ang saging. Nabot na ta diri. Dayon pagkahuman ani si kuya kanang naka-green mga kapobre kasi siya may ni-assist na mo diya sa vlog. Siya na magbuho diya ang kuan ang gwapa gadala na siya kuan iya ng anak. Gadala og kanang unsa ni bara para buhuan. Dayon ibitay na ko ang 500 diha mga kapobre diha aning punuan jud. Then karon ipatindog na namo siya hinay-hinay na kamera. Isod naman jud kay mga kapobre ug mutabang pa ko na naman kinsa na lang may magunit ni kinsa na lang may magtabi-tabi. Pero pwede na bito voice over. Pero mas tindot man jud nang tanawa. Itindog na. Kanang nagbitay nga murag papel mga kapobre 500 na kana. Kana 500 na gihikta na mo siya. Dayon, ang paagis magkuha ng mga kapobre kinahanglan na nila sa 500 dili siya pwede kaputon. So, mao na ni. Ang 500. Wala matong. Iyo ba? Dali ba dali.
Giday. Naapit na. Timagay sila upat. Kung sabo na ni. Sabo. Yeah. Dali, kita kat dai. Amat daw. Sana ko. Muna ka daw. Sana. Ako may nakadaw.